Lord, salamat. Nakaduol ko buutan. Anag itong bata. Uy, makatabang itong ginikanan ba? Para, makapalit yung kong pagkaon si Muha. Di gito para sa bang bata bay. Kabalo gito maghuno na ginikanan ba? Atay. Sana ko'y kaunon ng mga bata aron? Maya na sa bugas eh. Renz! Renz! Mata na mo dia. Ara! Mata na mata. Mata na kayo. Ito na kayo. Oh. Dila mo dia. Lingkod mo dia. Lingkod. Renz! Ikaw ron ha. Mangita kag pangwarta dito, manghagbas ka ha, kanang nay mga balay-balay ha. Manghagbas ka. Pero wa natay kanon. Natay isa ka buka pidiri oh. Tunanin bahin-bahinon. Ah. Kuya, imong manghod ha, bantay diri ha. Asig mulakaw ni. Kay si Rinsoy, mangwarta ni dito, manghagbas. Mga balay-balay niya ako ngita ko mga puso dito. Ara magbinutan ka diri ha. Di lang ta mag-init kay udto na kayo. Lang ta ni, kaya rin makapamahaw lang ta. Ito'y asin din. Ay, naku. Hindi lang. Kaya, mong mama pohon basig natay gwapo nga trabaho, makahabwa na ta diri sa kalisod. Insam to inyong amo eh. Itong amo na to ba? Man, ito man, ingon mo balik daw siya kay kuan, hantod ron wala man. Abot naman lang og kuan, isa kasi mana. Di lang ta mo asa ato. Dugay na gid kay no. Bahinon ra tani. Ya. Tanting sudlan lang tiyan. Talang sarang ha. Ampunan nyo ta kanunay sa Ginoo ha. Na, kuwan. Arrange ba makakwartaon niya di na po tayo ipalit. Gainom. Kinahanglan magbinutan jud ka sa kuan ha dito ha. Karon tagaan kag dako ba. Tarunga jud hinlo ang balay. Ikaw kuya, diri ra ka kay di man kay ka kabalong hagbas si Renz ra dito. Kay ako pod magkuha kog puso dito. Bantayan ako ni Sarah. Gamay lang po na itong asin sudan oh. Tao na lang wala na yun eh. Hindi na Renz. Magtula ka dito bang? Gani no kay punto na kayo. Kaya ako sa ibantayan ni Pang. Oh, magbinutan ha. Amping ha? Kuya, diri ra ka. Di mana na imong hod, diri ra mo. Pa, tara lang, pa. Magtula ko. Sige.
Ikaw na. Diri lang patulgaw niya si Ara ha kung katulgon ha. Ara, diri na ka ha. Kuha pa si Papa uguan. Kuha pagkuhan. Puso. Puso. Bantay diri ha. Kuya! Palit makaon, kuya! Renz, ay kalimut ha. Si Ara palitig makaon. Luoy kayo. Okay, kuya! Ara! Ako'y bahala! Action. Kuya! Apilit Diyos, kuya! Okay, Ara! Ako'y bahala! Renz. Salig ko si Muha. May tag makakwarta ka. Aron na ipang palit og sudan ni Mumang. Ako'y ulitaw. Ang piliin na ako. Kay gwapa man daw. Uyabon ako. Uyabon siya. Uyabay ming duwa. Inang tuwang gabi. Pinigyaray pinte. Bahalag pobre ko. Basta gwapo. Masuya na po na sila. Lord, punta magkakwarta ko sa baryo. Nagtanong ko eh. Ayaw! Ayaw! Kon! Kon! Kain lang ang balay! Awa, ay tao! Dili ko sa unang be. Uy! Bintaha! Na si auntie! Nanginlo! Ay! Tawagon akong madam para maganahan ba? Tingnan ako ni be. Uy, dam! Nanginlo lagi ka! O lagi daw kay kasing bagnuta naman idong ano man dong. Mo tabang ka dong? O sige dam! Natabang ko dam! Pero, tagay kong tinapay dam! Ay, tinapay ra di ay dong. Ay, tagaan tap kag kwarta. Kau ni bahala di adong ha. Pumunta na di buhay dong. Anong ganahan ako ni mo dam? Ara, makapalit yung kong pagkaon si mo ha! Lord, salamat. Nakaduol kong buutan. Ay, salamat. Sangko na, Jod. Ngayon akong sweldo. Dam! Akong suhol, Dam! Kumanag panlimpyo. Ay, human na di dong. Ay, salamat dong kay human na di dong. Tabangan jud ay ko nimo dong. Dray mo sa dong. Salamat kay dong. Salamat, Dam! Salamat kay dong. But-anag itong bata. Uy, makatabang itong ginikanan ba? Di gito para sa bang bata bay. Kabalo gito maghunong na ginikanan ba? Ara, kuya, magkakaon na dito karon. Hala, kukuha sa balay, oy! Pa, pohon, mas gwapo pang balay nato, anak. Hello! Oo, sa imo Call, balik daw, orange call. orange tag 70. Ila, Balik sa daw call, isa. O panbod call. Amon. Ano lang gulo? Ano yung balon? Lights, wala din na. Ito si Lupit. Ya, call, agtan ko call. Eh, asa man ka? Mahagbas? Ara, kuya, sulbad na!